paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badaw, ayan na nga, ijim pagatang ko abagas kang ka. Anya, bagas ko nam? Kawan, inikan ka iti kwarta paggatang mo iti bagas. Ayan na nga, kunak agumatang ka iti tersina ni Marikwanang. Kit iso may tinaggapat. Ayan na nga ngarje bagas na ginatang mag. Ay, bagas yung pagatang mo. Kunak manulod. Anya alod ta sasawam. Lud ati cellphone. Pinaglod mo, jay kunak ngay gatang mo iti bagas? Ay, iso tinanggag ko ngayong bagam. Bagas ti kunak agatangom, san alod? Naglawag a bagas. Ay, awanin ah. Pinaglod ko na, kwarta. Anya ngay ngarot ti kanan ta ita? Ay, oray saan ta namangan. Basta dalod ka. May metaytan. Malah palawag ka. Napatpatag tilog kang kangam di kanan ta! Mas dawak kain may naglod ni Kabadong. Ay namare, bagas jay kunak nga umay nagatangan. Kuna kunkad. Diyak amo ano nalipatan na. Kano iso ti makaibos iti lakok alod. Kastaya. Adan samot katiksmate na. Kasta ti panunot mo, maray. Basta makita ka ag silsilpon. Ay nawon maray, uray aday jay balay may, ag silsilpon latater aramidun na. Apay, saan ka makadlaw? Makadlawa ang arudan. Kasano no makabirok iti pangisukatan na ka? Ay, wun nga raw. Obeng, ken mas napinpintas ngamsi ka. Ay, saus! Dinar aramidan day ta. Iso nga itapay laeng, nasken ayadayom iti dayta silpon. Anya nga taaya ti aramida. Ada maangot mo? Adamot makmaksan. Ngayon, day samot lut-lutwam iti balayaw ngayon na pawi. Ay, saus! Wun paisaw. Kunak kinibadong abantayan na, diyan sangkaw. Ay, awanan na. Ang mga nagsil-cellphone latan, ti aramidan na. Badong! Ay nanaksutan day talulutom. Badong! Na, awan mo dito. Napanan na nga ta. With love. I love you, love. Na, love matimang mangag ko nga'y bagbagana. With love. Wayne, sige, bye. Miss you, love. Badong! Umasidag ka man dito. Ay, tinawagak lang ni kumparing Enteng. At nagtungtungan, may. Ni Kapitan jay kinasaritam. Katun, may. Nay, apa nagsabat man ng dagita kiday man? Ni Kapitan, awagam iti lab. Lab, at ayamit imbagat. Kano naglawag anangag ko puro kalab. Ay misyo ko ng pay. Ay, awan timbagbaga kakasta. Nag-I love you ka pa'y kong kwana. Ay, agtal na ka man. Saan ano'y Kapitan tinawagan man niya? Ni Kapitan nga raw. Babae jay inawagam. Sa bali lang di pa nagdanggag mau. Ay, agtal na ka man. Mapukaw ko madata cellphone mo. Ay, saan matakasta Pati cellphone, neroruman ma. Day tati paggasgastusam. Imbes ati kasapulan dito'y balay. Imbes ang mapanagbang kagday taabadaw, adamot ni tasirok ti bayamas nga agsilsilpon. Ay, ilamlam mga nangarod ni tuyang na, Maray. Ha, kasta ka de, Maray. Kita nakasangger di tadakkel abataw di arado na. Ne, aywan anya. Kadjaynuang na nakapagaw di tapoon ti bayabas. No kasta, mapan kuma ijay bangkag na. Ay, adda kalukuan nga aramiden na dayta, Maray. Nay, tauray laag katakatawa, Maray. Awan nga min signal iji bangkag kat. Ay, dayta katirigat na. No saan ang makontrol ti may sa tao, ti ag-cellphone. Paray! Apay paray. Ay nakadumog ka mailatan ti ta cellphone mau. Why, tanda katitiks ko paray. Na, tadinak pa'y kitaan. Apay kung makitaan ka pailangay paray. Kita mukmasi ka dayta. No sa balingay, nungay kalaban. Ay, di nak man disturbon paray.
Panawanak dito yan. Mabisinin tinuang mau nga impagod mo iti sirok ti bayabas. Itay pa'y nga agre-riray. Nagmirinda itayan pare. Saan aya mapan ka iji bangkag mau? Ay, madamdaman ton pare. Naata itantan mo. Ay, ungtan na ka manin ni Marituyak ay. Ay, padasin na. Taong takmay. Ay na. Ay sus, una umpay nga minti trabaho pa. Saka agsilpon. Mamiss ko nga ron di balasang akatitiks ko pare. Ha! Ay, ada ka text mo balasang. Ada! Ang nay, di mo ibagbagakin nituyang ko pare. Taka siya ang mangilibliba. Maray, o may kumanigatangan ni Badong ko itinaimas asidaan na. Nagswerten, dayjay abadog mo, tay gatangan pa itinaimas asidaon na. Kasi nga main amapan ang bangbangkag. Kastaya. Kas kumaitangal daw, nagsapangay nala na di arado na kanwang na. Napanan ijay bangkag may, uray saan pa'y anamigat. Agasam day ta sakripisyo na maray. Kaano nakita mi ni Badong Mau? Wala, talimabas dito'y tirsinam anapan ijay bangkag may. Nakita mi ken ni Mari Milyang ang nakatugaw ijay sirok ti bayabas. Ayan na maray. Dayjay ngayo. Aging gayta adda pay laeng dita. Ha? Nakatugaw ngagkat-katawa. Itay payla siguro ang mabisin jay nuang na. Ngam awan matrod dita ayan na. Ay, ti salbag abadungan. Nanay papanam nga ya. Ay kunam nga igatangam ni Badong mo itinaimas sa sidaon na. Ay, saanon maray? Jak igatangan nun, ditakan. Ay sos. Guluman daytoy anabatan. Win lab. Lab na lab kamit talaga. Batang! Ka na ya. Ay sus. Apayaya. Kunak man nunapan kay jay bangkag. Ay, mapanak pa ilangan ko matuyang. Ag-cellphone ka man. Ay, agin inanak lang. Tapay ko mga ginanaka. Nakabanugam. Kwa. Altawan! Anya tinaramid mau. Kan asino maninday takasarsaritam dita cellphone mau. Puro lab te bagbagam. Ha? Ay, ni kumpare nga inteng. Lab! Lab mo ni Kapitan. Kaano kay alab mo ni Kapitan? Kyle, problema ni Nana tuyang ni Tata ba daw? Tajay langan nagsilsil punter aramidan na. Nakitak nga ron ni Pare Badong nga agsilsil paon. Saan na kano na may baon? Ada kanu mo tiksmit ni Pare Badong abalasang. Ha? Imbaga na daytakan ka? Kitno inamin na kanyak. Ay, makadanon da ito ikininana tuyang. Ay. Magando aga pa da Kantap no malapdan ni Nana tuyang ti aramidan ni Tata ba daw? No siyak. Ay usarek lang ti cellphone ko no kasapulak. Isungarod nga da kini anti ti cellphone mau. No ada umawag. Ala kini antim adagaos tasong batak Mayat day tanggal. Tapno awan ti riray. Dang-dangan kanta. Wondayon. Isardang mo ang pailangan dito pa nagkanta. Endayon. Apay aya alakdan na kat naragsakak nga rod itangal daw. Isardang mau, tadanggam da ito ibagaking ka. Kariring mo pay lang. Di ka pa'y nagmulumog at dan ibagam. Mangantayin ton madamdama. Dang-dang-wan kanta. Ayan na, cellphone ka. Na yun. Yan. Ayan na, cellphone ka. Anya jebir-biro kam? Cellphone ko kunak. Ay dya ka mo Apay biro kam kanya. Ay, mapukpukaw mo tayong. Awan ijay pandag tipungan mau. Awan. Indayunan kanta. Ituloy na kakanta. Ilamang punsamay. Nambarak ko mamang ilamang data cellphone mau. Apay nga rin kagkanta-kanta ka. Akasla mo layaw awan. Apay adilawam ti panagkanta ka. Naragsakak nga raw itangal daw. Kita manday ta. Naragsak ka. Dang-dang-wan kanta. Naragsakak. Ngam di na kayat asawan nga ilamang kaw di cellphone mau.
Nay, tultuludan kanta. Ayan na kayo nga tayo, cellphone ko. Apay, kabadong. Umay ka manin agload. Ado tilod ko ita. Kasano nga agpaludak, Maray. Kit mapukpukaw di cellphone ka. Kasano po kaw ti cellphone mo? Ay, diyak nga roda mo, Maray. Ta nakariingat. Kit awan mo time. Ang mga nuin lamang ani marituyang. Saan mo't ka now? Iso nga'y mayak dito tersinam. Tama nga nabatik dito idikalman. Aywan. May ka nagload dito tersi nakidikalman. Ngam, awan mo't nabati masilpon. Ay, awan na ya. Awan. Ay, panunutag man na nalaing no nakaibat tsak di cellphone ka, Maray. Mapukpukaw ka no, mo't di cellphone ni Badong mo, marituyang. Wan nga rod, Maray. Inlamang mau. Saan? Apay ko mga ilamang ka. Naragsak ka, tawanan cellphone ni Madong mau. Awanan ti ka-textmate na. Ay, katuan na, Maray. Naragsak ka. Ay, si Kansa mo tinangilamang Maray. Saan asyak, Maray? Ay kat, kasano nga rod, anapokaw di cellphone na. Diyak ka mo akin ko na. Bayamon nasaya at mutkit din no napukaw na di cellphone na. Tapno amunakan at tulungan. Again, bibiro kak mulat ha. Tapno awan may bagbaganak. Birbiro kam jay cellphone mo. Ay, huwin, Paray. Napukaw. Ang mga nunalipatam lang iti nang idulinam. Diyak nga rod malaki, Paray. Lagi pamunay Way, laglagi pag, Paray. Day tatirigat na nung medyo lumakay da tao. Ta manang lilipat mo time. Aha! Malagip kun, Paray. Nasaya at malagip mo. Binulod mo kay. Siyak! Yay, apay kumaabuludak ti cellphone mo. Huwin, Paray. Binulod mo. Ay, di nakpapabasawlayan ta, jak binulbulod ti cellphone mo. Kasla binulod mo sa. Kita manday ta. Saan ka pa'y asigurado? Ta sa kunkunap. No saan mo binulod? Impadulin ko king ka. Tila ibagbagamot. No kaste, saan ko nga impadulin king ka, Paray? Saan? Tila ibagbagam. Dahil ito'y tinalawag, Paray. Awan ti impadulin mo kanya ka. Pulos! Apay, mapukpukaw di cellphone mo, pare ba daw? Huwin, Marimilya. Iso ti birbiro kay. Ay, saan mo abirukan dito ruar? Ang mga noodalaang mo't idya unag tibalayaw. Saan nga taasi ka tinakapidot? Marimilya? Anya asyak, apay ko maamapidot kaw. Nakita ka kay tamagmag na idikalman. Wan, tanagapuak di tatersina ni Marikwanang. Nagawid isumag ti panakakitam kanyak amagmag na. Ngam awan tinapidot mo. Amangan nga minun na tinag dito bulsa kay. Ay, awan napidot kaw, pare ba daw? Kano adaman mapidot kaw, sigurado nga isublikan ka. Ti pampanunutay, napidot mo. Hintad mo kini parenteng, tanasabat mo kang araw. Unay mo't day tapanunot mo, pare ba daw? No adaman napidot kaw, isublikan ka. Apay kumangay, nga itad ko ni Kapitan. Kumpurmi mo ti pabasulan ni tata ba nga nangala iti cellphone na? Pabasulan na tupay. Uray siya nga raw. Imbaga na nga mga napidot ko kanaw. Pabasulan na amin at taon. Amin na masabat na, pabasulan na. Tiyamo kidi ka natinag na iti kalsada kat sa balitin na kapidaw. Nga ta. Nasayat pa. Tapno saan dan nga agap apa ka ni Marituyang. Kasimot ni Marituyang. Inal daw nga agung ungay. Gapo iti kasi cellphone ni pare ba daw. Anya tigatangam ka ba dong? Bagas, Maray. Bagas itan tigatangam. Saanin alod? Saanin, Maray, tawan di cellphone ka. Ay ka nasayat mo't takanin nyo itan tigatangam. Talaga ka di asaan ko ang nabati dito'y tersinam di cellphone ko, Maray. Ay makaungot akong no kasta. Ay, saan ko naklangarudan? Ay, saan ka makaungit, Maray? Damdamagag lang, Mike. Mano akilo abagas tigatangam. Tuyan. At tuyan, di bagas ngayon pagatang mo.
Kunak nulod man nun, tiginatang mo. Talaga ka, day? Asaan mo nga ilamang yung cellphone ka? Kayat mo, tamakaungatakan ka. Ha? Agkaraulit mo ngayon lamang ko yung cellphone mo. Anya ngay kumatibibiyang ko ta cellphone mo. Kayat mo tipang aura. Ay, saan ato yan? Si Kaki di, mate. Agdamdamag aklang, mate. Ala, ingkagaraw, darasaw. Wine, mapanakaw! Ay, unay kamot ngaminan tatabadong. Tanalipata mo ang trabaho. Gapo iti cellphone mo. Ala, ano sam tiyawan cellphone na? Ala, sige! Didan, tinagdibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay, asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.